Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Hebrews chapter 9 verse 27. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ug tungod kay gitakda alang sa mga tawo ang mamatay sa makausa, ug pagkahuman niini mao ang paghukom. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Mopahulay una kita sa atong regular nga study on the book of Romans. Gumikan kay niining simanaha mga kaigsuonan, sunod-sunod ang akong wali sa patay sa punerarya kay dunay namatay nga regular nga attender sa atong simbahan. And so gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing nga ipaambit kaninyo ang usa sa mga gimantala didto sa punerarya. Hebrews chapter 9 verse 27 nagaingon, as it is appointed for man to die once and after that to face judgment. Gitakda sa Dios alang sa mga tawo ang mamatay sa makausa ug pagkahuman niini mao ang paghukom. Sa kasaysayan sa world history mga kaigsuonan, adunay hari didto sa Macedon nga ang pangalan Filipe ug naka-record gyud nga iyang gisugo ang iyang sulugoon sa matag adlaw nga manuktok sa iyang kwarto unya musinggit, Filipe, hinumdumi nga tawo lamang ikaw, aduna ikaw kamatayon. So mo kadtoy gi-remind ni Philip sa iyang kaugalingon sa matag adlaw pinaagi sa servant nga manuktok kanunay ug mag-remind kaniya nga tawo lamang siya ug adunay kamatayon. Now, kadtong si Filipe mga kaigsunan, wa gyud toy kabangkaagan sa Biblia. Pero ang iyang paminsar adunay kaalam. Kinahanglan magyud nga i-remind nato ang atong kaugalingon nga adunay utlanan ang atong kinabuhi niining kalibutana. Apan kini nga kamatuoran gipaningkamutan nga kalimtan sa mga katawhan niining kalibutana. Nawa nga atong pagpamalandong karon ang tumong niini atong dadon ang atensyon sa tanan natong tigpaminaw mahitungod sa kamatuoran sa kamatayon. Sama sa giingon ni Moses sa Deuteronomy chapter 32 verse 29, hinaot nga atong iampo usab kini, o kung manggialamon unta sila, ila kining masabtan ug mahibaw-an nila ang ilang utlanan. So hinaot nga i-inspired usab kita sa balaang espiritu nga muampo sama sa pag-ampo ni Moses sa Psalm chapter 90 verse 12 nga nagaingon, mao nga tudloi kami nga ihapon ang among mga adlaw aron kami makabaton og kasing-kasing nga may kahibalo. Akong gipangutana ang akong mga college students gahapon mga kaigsuonan kung nakasigurado ba sila nga moabot sila alas 12 sa tungang gabi. Dunay usa ka estudyante nga sigurado gayud siya kay maampingon man kuno siya. Nagbantay man kuno siya kanunay, so sigurado siyang dili siya mamatay by 12 midnight. Akong giingon kaniya mga kaigsuonan nga kabuang kana nga paminsar. Gumikan kay bisan pag unsaon nato og amping sa atong lawas, bisan pa og unsaon nato og bantay sa atong mga lakang, pero kung ang kamatayon moabot sa atong kinabuhi kay ang Dios man mo igatakda ni ana,
dili gayud kita makapugong. Say for example, adunay usa ka bag-o pang graduate sa college, nakapasar na gani og licensure exam for teachers, sa unsang pagkaunsaa nga ga-drive alas 4 sa kaadlawon. Gaamping gani siya sa iyang pag-drive. Unya kay ang bus nga kasabay niya nabangga man sa bato. Natumba ang bus, natumbahan ang maong batan-on nga fresh graduate sa iyang education, maupay pagpasar. Higala dili gyud nato kontrolado ang atong kinabuhi. Do na gani usa ka tawo nga mibisita lang didto sa Indonesia, nag-tour lang didto, pero sa usa sa mga national park didto sa Indonesia napaakan siya og lamok. Pinasahi nga matang sa lamok nga gadala og virus. Ug instant gayod ang nahitabo sa iyang lawas, na-paralyze siya mga kaigsunan, agi lang sa paak sa lamok. Unya ang iyang dagway nagkalata hangtod sa iyang kamatayon. So we can never be sure. Mao nga ang pinaka-concern nato sa matag pamalandong nato, mao ang atong kamatayon. Ang kamatayon seryoso gayod kaayo ug walay bisag usa ka nato nga nasayod kung unsa ang nagpaabot kanato sa laing bahin. Ngano? Kay wala may mga higala, mga silingan, mga kadugo nga mibalik gikan sa kamatayon ug nagpahibalo kanato kung unsa ang anaa didto. Kinahanglan nga atong tun-an ang kamatayon, ang kinaiyahan niini, ang hinungdan niini ug ang epekto niini gikan sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo lamang mao ang atong source sa information mahitungod sa kamatayon. Basin og nasaksihan na nimo higala nga aduna kay amigo nga himalatyon or mga kadugo or lolo ug lula. Unya nasaksihan nimo ang paspas kaayo nga pag-decline sa iyang panglawas. Paspas kaayo nga kaluya. Basin og nakasaksi na ikaw sa himalatyon nga gaantos gayud kaayo, gaagulo. Unya nakasaksi usab ikaw basin nga adunay kusgan pa, batanon pa, pero nakuratan na lang ka. Nga niadtong miaging simana imo pang kaistorya, pero karon wala na, gihaya na. Batanon pa kaayo mga kaigsuunan. We really do not know. Ug basin og kita, basin og piskay pa ang atong panglawas ni ining taknaa, pero ugma or sunod simana adunay mahitabo kanato, wa gyud ta makahibalo. Aduna ko'y parinti nga nangaligo lang og dagat, pero wa lang gyud damha nga nianang adlawa ang iyang anak nalumos, so iyang gi-attempt og rescue, milangoy siya kay iyang gipangita ang lawas sa iyang anak, and in the process namatay usab siya. So amahan og anak namatay, silang duha gidungan og haya. Batan-on pa kaayo, wala pay 40 anyos mga kaigsuunan. Tinuod gayod ang nahasulat sa Biblia sa Isaiah chapter 40 verse 6 hangtod sa 7. Paminawon nato mga kaigsunan. Tanang unod sagbot lamang, ug tanan niyang kaanyag sama sa bulak sa tanaman. Ang sagbot malaya ug ang bulak malata, kung ang gininhawa sa Ginoo muhuyop niadto. Tinuod gayod nga ang mga tawo sagbot lamang. Huyang gayud kaayo kita mga kaigsuunan sa atong pinakakusgan nga kahimtang, murara kuno kita og gininhawa matud pa sa pulong sa Ginoo. If you will read Psalm chapter 39 verse 5. So sa atong pamalandong niining taknaa dunay duha ka punto. Una, ang makalilisa nga kinaiyahan sa kamatayon. Ikaduha, ang mahitabo pagkahuman mismo sa kamatayon. Hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa atong pamalandong niining takna. Mudangat na kita sa unang punto. The terrible nature of death. Ang makalilisa nga kinaiyahan sa kamatayon. Unsa man ang kamatayon? Ang kamatayon mao ang nagpahimulag sa mga katawhan gikan sa tanang maanindot nga butang niining kalibutana. Sama sa mga suod nato nga higala ug kaparintihan, gikan sa mansyon nimo nga basin og 10 million pesos ang kantidad ni ana, kung ikaw mamatay mahimulag na gyud ikaw gikan ni anang mga butanga. Ang kamatayon maupod ka na ang magpahunong sa tanan nimong mga project,
For example, ga-project ka nga mutukod ka og 3 million nga balay, hapit na mahuman ang imong balay, unya wa gyud nimo maabti ang pagkahuman sa balay kay namatay ikaw. So mga examples lang kana. Nangandoy ang usa ka batan-on nga mahimong doktor. Unya graduating na siya, but all of the sudden dunay nahitabo nga pinusilay, unya naangin siya. So ang kamatayon mao kini ang magputol sa tanan natong pangandoy niining kalibutana. And anything could happen to us. Kung ikaw nindot ang dagan sa imong kinabuhi, gitahod ka sa tanang mga katawhan, girespetar ka sa tanan, pero kung ikaw mamatay, makalimtan na gayud ikaw higala. 1 Timothy chapter 6 verse 7 ang giingon dinhi, tungod kay wala kitay gidala bisag unsa sa kalibutan, ug wala usab kitay madala bisag unsa pagpanaw nato. So kanang imong gipanghinambog nga kutse, kinahanglang biyaan nimo kana kung kuhaon na ikaw sa Ginoo sa kamatayon. Unya ang kamatayon pod mga kaigsuonan universal, tibuok kalibutan. Ang uban nga mga daotang butang dili man universal, pero ang kamatayon universal. Ang matag-usa mamatay gayud. Mao kini giingon sa Psalm chapter 89 verse 48. Kinsang tawhana ang mabuhi ug dili makakita ug kamatayon. Ang tubag mga kaigsunan, wala. Naghari ang kamatayon sa tanang mga panahon. Ug bisan pag ang uban mabuhi ug sobra sa gatos ka tuig. Dunay uban 95 years old na, but eventually ang matag-usa ka nato mamatay gihapon. Unya ang kamatayon naghari sa tanang kanasuran. All men must die. Apan ang pinakamakalilisang gayud nga kamatuoran mahitungod sa kamatayon, mao nga resulta kini sa tunglo sa Dios mga kaigsunan. Tunglo ug kasuko sa Ginoo gumikan sa atong sala. Kung wala untay sala, wala untay kamatayon. Mao kini ang warning sa Ginoo kang Adam. Aron dili siya makasala, naghulga ang Ginoo kaniya nga mamatay siya kung iyang kanon ang gidili nga bunga sa kahoy. Apan si Satanas, ang amahan sa tanang mga bakak, miingon nga dili kuno tinuod, dili siya mamatay. So, gisupak ni Adan ang sugo sa Ginoo ug pinaagi sa iyang kasalanan midangat ang kamatayon sa tanang mga katawhan. Ang giingon sa Romans chapter 5 verse 12, ang giingon dinhi, mao nga kung sa unsang pagkaunsaa nga pinaagi sa usa ka tawo nakasulod ang kasalanan sa kalibutan ug pinaagi sa kasalanan mao ang kamatayon, mao nga midangat sa tanang mga tawo ang kamatayon tungod kay ang tanan nakasala. Now hinumdumi mga kahigalaan nga kamong tanan nga naminaw karon sa atong panagsibya sa kahanginan, apil ko kitang tanan one of these days mamatay gayod. Tungod kay ang atong teksto sa Hebrews chapter 9 verse 27 nagaingon, it is appointed, gitakda na kini sa Ginoo. Determinado gayod ang Ginoo nga ang matag-usa kanato mamatay ug dili gayod kini mausab. Mao kini ang balaod sa Ginoo nga dili gayod maligsan, nga dili gayod masupak sa tanang makasasala. Daghan mang balaod sa Ginoo nga ginasupak sa mga tawo, pero ang balaod nga ang mga makasasala kinahanglang mamatay, dili gayod kini masupak, kinahanglang atubangon kini sa matag-usa kanato. Unya, wa kita masayod kung kanusa ug sa unsang pamaagi kita mamatay. So kung kita mo'y pangutanon, nindot gyud nga mamatay kita sa atong katigwangon, unya kanang murarabag matulog ta ba? Pero wa gyud ta masayod kung kanusa ug sa unsang pamaagi kita kuhaon sa Ginoo. Whether dato ka higala or pobre, whether lalaki ka or babae, bata ka or tiguang, ang giingon sa Biblia, it is appointed for each one of us to die, and after that to face judgment. Gitakda sa Dios alang sa matag-usa kanato ang mamatay sa makausa ug pagkahuman niini mao ang paghukom. Basin og muingon ka nga, ha, nganong namatay man siya dili pa panahon, bata pa kaayo. Or basin og ang himalatyon dili pa gyud ganahan mamatay kung moabot ka na nga takna.
Pero ang kamatayon, dili magpaabot ka nato. Ready or not, mga kaigsuunan, kung oras na gyud sa gitakda sa Ginoo alang kanato, kinahanglang magpasakop kita. Now, ang mga dato kayo, unsa kaha kadako ang kantidad nga willing nilang ibundak, no, ibayad para lang ma-extend ang kinabuhi. Pero ang kamatayon, mga kaigsuunan, dili mapalit, dili gayud mabayran. Ang matag tawo, kung tawgon na sa Ginoo, tabangan man siya sa doktor aron mabuhi. Ang iyang mga higala, muhilak man og apil. Ang iyang asawa ug ang iyang mga anak, budanguy-nguy man og hilak, ug bisan ang himalatyon mismo. Basin og maningkamot gayud siya sa pag-concentrate sa iyang utok, sa iyang lawas, aron dili siya mamatay. Pero kung oras na gayud nga gi-require na sa Ginoo nga moatubang siya sa Dios sa paghukom, kinahanglan gayud nga mopasakop siya, kinahanglan nga mubiya na gayud siya niining kalibutana. Ang kinabuhi nato higala hamubo lamang ba? Oh yes. Ug tungod kay mubo ang kinabuhi, nganong ato man kining usik-usikan, pinaagi sa sala, pinaagi sa bisyo, pinaagi sa tanang mga kabuang. Daghan kaayong mga bililhon nga oras ang nasayang lamang, gumikan kay ang mga tawo naghuna-huna nga dugay pa silang mamatay. Pero mubo ra dae ang gitagana sa Ginoo kanila, sayang ang kinabuhi. Sigurado ba ang kamatayon higala? Mudangat ba kini kanato whether we are ready or not? Sa walay duda, muabot gayud kini kanato. Pero wala kita kahibalo kung kanusa. So, kinahanglan gayod nga mangandam kita. Sigurado gayod ang atong kamatayon, apan wa ta masayod kung kanusa, so atong sundon ang tambag sa atong Ginoo. Dili gani tambag, kundili pahimangno, sugo. Ang giingon sa atong Ginoo, be ready, for you do not know when the Son of Man will come. Pangandam kamo tungod kay wala kamo masayod kung kanusa moabot ang anak sa tawo. Klaro kaayo sa atong teksto higala nga gitakda sa Ginoo sa matag usa nga mamatay makausa lamang. Take note mga kaigsunan, makausa lamang. Ug kun ang usa ka butang mabuhat nato sa usa lamang kahigayon, kinahanglan gayud nga insakto ang pagkabuhat nato niini. Kinahanglang atubangon nato kini sa insaktong pamaagi. Gumikan kay wala na second chance. Ang kamatayon mga kaigsuunan, kas-ara ka ng mahitabo. Ug pagkahuman niini mao ang paghukom. Mao nga siguraduha gayud nga andam ikaw alang sa kamatayon. Gumikan kay wala na second chance after sa kamatayon. Kung asa natumba ang kahoy, adto siya malaya ug malata. Kung asa ka naabdan sa imong kamatayon, anaa ba ikaw kang Kristo or anaa ikaw nagiyanang sa kasalanan? Kung asa ka naabdan sa imong kamatayon, diha usab ikaw pagahukman sa Dios. So, kung masipyat kita niining kalibutana, ang atong sala ato kining atubangon sa eternidad, dili na gayud kini mabaliktad. Mao nga seryoso gayud kaayo kining butanga mga kaigsuunan. Ang pag-andam nato alang niining transisyon gikan sa kinabuhi padulong sa kamatayon sa pagatubang nato sa Dios, kinahanglan mao kini ang kahibalo nga i-prioritize nato. Buot ka bang masayod higala kung unsaon nga mahimong andam ka sa pagatubang sa kamatayon? Usa lamang ang pamaagi. Kinahanglan ang imong mga sala mapasaylo. Kinahanglan ang imong kalag mahinluan, mahugasan, mahimong putli. Gumikan kay ang sala mao ang nagpahimulag sa tawo ug sa Dios. Ug ang sala ang hinungdan nganong ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit. Batok sa tanang mga dautan ug dili Dios non nga pinaagi sa ilang pagkadautan ilang gipugngan ang kamatuoran. Romans chapter 1 verse 18. So kung ang imong sala mapasaylo, dili ka mahadlok mamatay. Kung ang imong kalag na hinluan, nasininaan ikaw, nabistihan ikaw sa pagkamatarong ni Kristo, ang kamatayon dili makalilisang alang kanimo. Gumikan kay andam ikaw nga moatubang sa Ginoo sa paghukom sa unsang paagi.
Ang dugo ni Kristo mao ang nagtabon sa imong sala, ang iyang pagkamatarong mao ang gibisti kanimo ug imo kining nadawat pinaagi sa pagtuo. Igo na si Kristo. If that is the condition of your soul, wala kay angay nga ikahadlok higala sa imong pagatubang sa Dios. Apan kung ang usa ka tawo dili gayud andam, nagkinabuhi sa sala, dili mahinulsulon sa sala ug wala gayoy kasing-kasing nga maghinulsol, ug wala nagasalig ni Kristo ingon nga Dios ug manluluwas, that person will have all the reason to be afraid when the time comes nga tawgon siya sa Ginoo alang sa kamatayon. Mao nga higala ang hagit niini, dagan padulong kang Kristo. Ayaw na paglangan-langan. Si Kristo nagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo aron nga pinaagi sa iyang kamatayon sa iyang dugo, ikaw nga makasasala mabuhi. Gisunod ni Kristo ang tanang sugo sa Ginoo, apil ang sugo nga ang kasalanan pagabayran sa kamatayon, pagaulaan sa dugo. Gituman ni Kristo kining tanan. Unya, before siya namatay, misinggit siya, it is finished. Natapos na. Natapos na ang iyang buluhaton sa pagtubos. O gidawat sa amahan ang iyang sakripisyo. O kung ikaw mutuog, musalig kang Kristo, maluwas gayud ikaw. Ug isip pagpamatuod nga milampo si Kristo sa iyang misyon, nabanhaw siya pagkahuman sa ikatulo ka adlaw. Mao nga higala, ayaw na paglangan-langan, pamalandungi kining butanga. That leads us to the second point, the immediate sin after death. Ang mahitabo dayon pagkahuman sa kamatayon. Tataw kaayo sa atong teksto nga giingon, as it is appointed for man to die once, and after that to face judgment. So pagkahuman mismo sa kamatayon, ang imong kalag mabulag gikan sa imong lawas, unya moatubang dayon ka sa Ginoo alang sa paghukom. Sintensyahan ikaw sa Ginoo, either eternal life or eternal death. Ug kana nga judgment, usa ka pribado nga paghukom, unique personal judgment. Ug gipakita gayud kana sa balaang kasulatan nga ang atong kalag dili mamatay pagkahuman sa atong kamatayon. Ang atong lawas lang ang ilubong sa lubnganan, apan ang atong kalag moatubang gayud sa Ginoo pagkahuman sa atong kamatayon. Ang katong kriminal didto sa cross, giingnan gani siya sa Ginoo, now you will be with me in paradise. Meaning to say, mamatay man ang iyang lawas didto sa cross, pero ang iyang kalag makauban sa Ginoo didto sa paraiso. Ug miingon si Apostol Pablo, to be absent from the body is to be present with the Lord. Ug mao kini ang gipangandoy gayod ni Apostle Paul, nga kung makauban na niya ang iyang manluluwas nga si Hesukristo, labaw kini nga mahinungdanon kaysa sa tanang mga gipangbuhat niya niining kalibutana. Nakoy kauban nga maestra sa una, miingon nga, Lord, ayaw sa akong kuha, kay wa pa kahuman akong mga anak ug eskwela, unya wa pa nako mapatukod ang akong dream house. Oh, wala gyud ta masayod kung ihatag ba kana sa Ginoo kanato higala. We really do not know. Dili makapaabot ang kamatayon sa imong pag-graduate sa imong anak ug pagtukod sa imong dream house. Kung kuhaon na gyud ikaw sa Ginoo, kuhaon gyud ikaw niya. Ug wa na kay mabuhat aron pugngan kini, and after death moatubang ka sa Ginoo sa paghukom. Apan adunay gipadayag ang Biblia nga final judgment, mao kining day of judgment sa pagbalik sa Ginoo. Nganong kinahanglan man ang day of judgment, mga kaigsuunan? Kung gamitan nato og insaktong paminsar, the day of judgment is really needed. Gumikan kay niining kalibutan na murag mi kuyanap ang pagkadautan. Daghan kayong mga maayong tawo nga nagantos, unya daghan kayong mga kriminal, mga kurakot, mga maglulutos nga murag nakalikay sila sa silot. Ang Ginoo Dios sa hustisya, ug dili gayod haom sa hustisya sa Ginoo nga kanang mga tawhana ang dautan mo lampos hangtod sa kahangturan. No, nagtakda ang Ginoo og usa ka adlaw kung kanus-a niya hukman ang tanang mga tawo diha sa pagkamatarong or sumala sa pagkamatarong. Ang tanang mga tawo manubag sa Ginoo on the day of the judgment.
tanan nga gibuhat nato, whether hayag or tago, pagabukharon ka ng tanan sa adlaw sa paghukom. If you will read the book of Revelations chapter 20 verse 11 to 15, ang balaod sa Ginoo ang napulo kasugo pagabukharon, mga kaigsuunan, kay mo kanay basihan sa paghukom. Unsa pa, ang mga libro sa atong kinabuhi, the books of our lives will be opened. Tanan natong gibuhat, gipamulong o gihuna-huna sukad pa sa bata pa kita hangtod sa atong kamatayon, bukharon sa Ginoo. And God is a perfect secretary. Unsa pa, bukharon usab sa Ginoo ang libro sa atong konsensya. Don't you know? Ngang matag usa ka nato adunay konsensya nga gibutang ang Dios, mutulisok ka nato or muaprobar ka nato bisag unsa nga atong gibuhat, ang konsensya usab nato mutulisok ka nato sa adlaw sa paghukom. Unsa pa, bukharon usab ang Book of Life, ang libro sa kinabuhi, ug ang tanang mga ngalan nga wala mahasulat niadto itambog sa linaw nga kalayo. So adunay duha lamang kamatang sa paghukom. Ang mga giluwas pinaagi sa grasya sa Ginoo, i-welcome niya ngadto sa iyang gingharian. Muingon ang Ginoo, dali kamo, mga gipanalanginan sa akong amahan, dawatan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo gikan pa sa pagtukod sa kalibutan. Apan sa mga tawo nga nagdumili sa paghinulsol, nagkinabuhi sa kasalanan, wala gayoy kasing-kasing alang sa Dios. Kung maabtan sila nga ingunana ang ilang kahimtang sa ilang kamatayon, unsa ang paghukom sa Ginoo? Ang giingon sa Biblia sa Matthew chapter 5 verse 41, palayo kamo kanako, kamong mga tinunglo, didto kamo sa kalayo nga walay utlanan nga giandam alang sa Yawa ug sa iyang mga anghel. Makalilisang gayud kaayo kana nga mga pulong higala, depart from me, palayo kamo kanako. Palayo gikan kang Kristo. Si Kristo ang tinubdan sa tanang kinabuhi ug kalipay ug panalangin, pero mahalayo gayud gikan kang Kristo hangtod sa kahangturan ang usa ka tawo nga hinukman. And yet how painfully just gumikan kay ang atong Ginoo Dios sa hustisya. Ang usa ka makasasala nga wala na gyoy gibuhat kundili mobalibad gayud sa Ginoo, di siya ganahan sa Ginoo. Kung ang Ginoo ang topic sa conversation, change topic dayon. Unya galikay-likay gud siya sa pulong sa Ginoo nga murabag iyang gipalayas ang Ginoo. Lord, I do not want you. Sa adlaw sa paghukom mabaliktad ka na higala. Ikaw mo ipalayason sa Ginoo gikan sa iyang presensya hangtod sa kahangturan. Makalilisang gayud kaayo kana, pamalandungi kana higala. Busa karon matud pa sa Romans chapter 2 verse 4. Gipakita sa Ginoo kanimo ang iyang kaayo, ang iyang pag-antos ug ang iyang pagpailob, ug kining mga butanga higala magaaghat unta kanimo nga maghinulsol. Gihatagan ikaw og higayon sa Ginoo nga maghinulsol. Gidelay una sa Ginoo ang iyang judgment, iya sang gidilatar, because God is giving you the chance to repent. Ang kuna nga ikaw makasasala, gisupak nimo ang balaod sa Ginoo. Wala kay mahimo aron luwason ang imong kaugalingon. Bisan pag-unsa ka kabuutan sa imong pamati, ang imong pagkamatarong hugaw nga trapo lamang atubangan sa Ginoo. So buhi ka pa hangtod karon, God is still giving you the chance to repent. But that patience of God, that goodness of God, and that forbearance of God, dili ka na permanente, adunay utlanan ka ng tanan. Sa adlaw sa imong kamatayon, giputol na sa Ginoo ang tanan niyang pasensya, ang tanan niyang pagpailob, and after death, wala na gayoy higayon pa aron ka maghinulsol ug mobalik sa Ginoo. Samtang buhi ka pa karon, ayaw ug kamasai, ayaw ug usik-usiki kini nga kahigayunan. Paghinulsol sa imong sala, karon dayon higala. Dangop sa atong Ginoong Hesukristo, tawag sa iyang ngalan, tuuhi nga igo na ang iyang dugo ug ang iyang pagkamatarong
aron mo papas sa tanan nimong mga sala. Saligi si Kristo lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, wala nay lain pa. Karuna kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.